Kini napita ba? Muna tama sa mga kanang mag-date ng mga uyap bitaw. Oo. Sama na to. Oo, ah, data diri ka angin. Angin. Kasi sama na to, uyab pa data nga. Oh. Uyo naman ta. Oh. Basi na kay laing uyab ha. Ah. Nya, na kuan na. Tamis yan. Wow. Pagtarong diha gyud. Wala. Kay na. Wala. Wala na magkahibaw Dili. taan nigdaan. Ako. Wa koy la hindi mahal. Ana ba? Ang ikaw ra gyud. Ay butang istorya. Na sagdi din tawo nga oh kay edad na ako pila na edad na ako ikaw bata pa man ka ako. Taruha. Taas taas mo gitagap. Nya La edad kay nimo. kapoy masakay masigit ang pabukid. Oo, Ato noon. sa tagkuan ta. Aw, kun pohon og Tagkuan. maka kaayo atong kanang tay mga makaigo tag dako-dako nga kuan ba nga kwarta ano rin sa syudad. Ah, suruyo na to ng mga usa dihang mga kuan diha, ah, kanang mga temple sa mga temple usa na mga Chinese temple. Ah, ato na ato ato na kanang gitawag lang nga siraw. O, ato na na. Ato na to na suruyo bon na. Pero nindot man jud na magpabugnaw ta uy. Kay Kanin nindot jay? na sad kaayo. Kini di bugnaw. Kanang bugnaw jud nga. Sa pa ba imong gipangita ni nimo? Sa mall. Oh, alahi man na mo. Kanang mga mall. Dili man gyud na siya. Kuan kay kani mo original nga presko kanang mall good mga artificial man na di kuryente. Bugnaw lang lang imong pamati tungos kuryente kaning bukit kay. Daghan man sad talan-awon ngadto. Ah, oo. Ay, ang talan-awon. Pa pakuan sa mata Ikaw ba, ba? vitamins. Ikaw ba? Dahil ko na imo. Hilig jud ka kanang mga mga daghang mga dayan-dayan sila mga una dayan-dayan ha? Nasa ni mga dayan-dayan lagi ba? Mao gyud. Kaya mga syudad god, daghan gid ang mga talan-awon nga nindot kayo mo, murag hilig jud ka na. Ganahan kay Ako. kuan na. Akong Ikaw ganahan. dili ka hilig. Dili akong ganahan kay bukid kay bugnaw kay mga Pero tungod og alang nimo, oh, isulod ka ka syudad. Para sige ganahan ko na ganahan. Oh, para malingaw sa niyo love. Excited kay kuan Oh, na. kining love na ko ba? Excited kay kuan. Oo, oo, oy. Basta akong love. Ang taga-alo, unsay gusto sa akong love. Love ka na ako, ha? Oh. Minyo. Alang ang lain sad kayo. Oh, minyo na nito, no? Sus, mga limot na ko. Ikaw ba murag gaduda na jud ko nimo nga na kay lain do. Wala, oy, usam ka. Duda ay pagduda kay. Kini akong gugma. Magtarong ha. Kini akong gugma sa imuha. Pinaka. Sus, grabe nito akong gugma sa imuha. Ayaw gud pagduda. Ayaw wala ka ng duda-duda. Sige na, asa Oh. naman ta ato? Nanuroy man ka ta. Oh, ikaw unsa imong gusto? Nuroy man ka ta. Ikaw, ikaw kung unsa imong gusto ako tumanon. Unsa may imong gusto? Asa man ta? Ato lagi tag mall, mananaw tag kuan kanang sini. Sini? Oh. Kanang sinihan na tanang si kana diya sa mga mo sa sibok-sibok. Ako na to, ato na sulo yun. Kay tungod og alang nimo. Sige sige ganahan kuan. Ah? Niya kanang di ka kamahadlok. Kung mahadlok ako nga naa akong mahal ka uban. Dili kay horror man atong tanawon. Ay sus, Umuungog wala yan. may problema. Og horror man gyud unsa na atong tan-awon basta ikaw akong kauban. Ako, wala may problema. Nya manggakos ka. Aw, ah, dili masag yung nga muga ko. Asawa gid ka. Usa mo. Ka ba? Oh, abi na kung dili ka mugakos nako. Ay siyempre, mahal ka. Gakson ka unsa mo ko. Nya kanang dili ka kamanguot ngadto. Ay dili. Oh. Ha? Ako di ko manguot. Di ka manguot? Nakakitaw? Nagbangka naman kay ng imo.